Choy, gaya ka? Bagay ta? Kita ka na ako lawas? Sa maning adlawan ni wala may kasumbagay. Di mata ka pasingon. Hey! Kaming baligyaw ba lang, huy? Nagito na ko ni sa bagay, be. Isog ba ni? Dali ko, Dre. Dali ko, Dre. Dali, Dre. Oh. Dali, Dre. Kaya na ko'y pangutana sa imo. Ako? Oo, ikaw. Isa pa ba di ay? Sabi ko, manok. Ikaw! Ali, Dre. Langoy. Kamote. Balanghoy. Sa... Kamote. Sa... Sabi ko, balik ka. Sumapalit. Tawag ta ka, Dre. Kaya na ko'y pangutana sa imo. Kaminos ka? Gusto ko pasingot ron. Gusto ko kag subagay? Oo eh. Gamay mo. Nagabayan ka na ko. Ito, siguro kag dako kay mong lawas nga di ta ka pwede suklan. No na, gusto ba ko pasingot ron? Kaya mo na eh. Kaya eh. Basically. Ikaw, kaya naman eh. Oh, are, kaya mo na eh. Kaya naman eh. Are, kaya mo na eh. 10K. Sige lang makapromise ana. Pasakit ra maka. Sige paasa. Kaya naman eh. Di ako na makaya. Sulit kay na. Saludo ko na. Kato, kaya to nimo? Hey! Oo eh. Busy ka na. Kana? Kahit ina. Bodyguard na ni Jansi na. Kabalo lang ka. Pag-sure eh. Pero kaya na ko na. Silinga daw dyan sinabi. Kapital G. Tawa man ka. Sabi na balik ka ba? Sige daw, be. Ato daw dito, be. Kung isog ka, agitag sa bagay. Kita ako si mo ka isog. Busy. Gamay, ana? Ito na ko. Oh! Makita daw mo ka isog, be. Dito rin bagay. Oh! Pakulatahan gitong bata ato. Boss. Balik kag kamuti nga nakita ko sa kinomo. Ug balangkoy nga nakita ko sa lawas. Dili landong. Lainong tiyan. Libang na akong gabi. Dili. Salamat. Lagi ni sukol lagi. O ati na, sukol. Kita ka dari ko. Gahi ni. Hadlock siya no. Ikaw na po. Kaya mo to. Basic. Hindi daw be. Kita daw be. Patay ito bata to. Choy! Gaya ka? Bagay ta? Kita ka na ako lawas? Buwang ka bata ka. Kita ka sakit sa lawas. Lan, sukol! Ayakol! Oh no! Tagam! Magaling kang kupal ka. Among
kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa. Ulit-ulit ini manok. Kamuti nga. Yate, manok ka. Isa wala pala pa. Aminos ka? Kamuti. So, katawa lang ka. Bahala nagbukoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung What's up, mga kaatay? Shout out kay Diana Mita Banyag, kay Richard Mang Olbinar. Salamat sa pagsuporta sa mong channel. Shout out ko kay Als Asaali o kay Homely Taste TV YouTube channel. Ay nga pala sa ating supporters from Pulumulok, South Cotabato, Cristel Saira Amorado at kay Cole Volteado Reforzado Lloyd. Maraming salamat. Thank you, Lods. And guys, don't forget to subscribe, share, and like our YouTube channel and hit the notification bell. Hindi po, para updated kayo sa mga video natin na ilalabas at pag-suporta at pag-follow na din na aming Facebook page, Amaser Vines. Salamat po sa suporta at God bless. God bless. Thank you. Thank you. 1, 2, 3, Atay!